Pipila ka adlaw una ang deadline sa voter registration sa Davao City, lakip sa mga midagsa ang mga person with disability o PWD ug senior citizen. Sumala sa COMELEC, prioridad sila nga mga nalakip sa vulnerable sector. Ani ang report ni John D. Esteban. Tanang Filipino nga naa sa edad 18 anyos pataas dunay katungod moboto bisan unsa man ang estado sa kinabuhi. Kini basta rehistrado. Bisan pa nga ikaw dunay kabilinggan o nalakip sa vulnerable sector. Adlaw Miyerkules, sa unang higayon, nakaparehistro na ang 52 anyos nga person with disability nga si Edgar Sabado sa satellite registration sa COMELEC sa dakong mall sa Ecoland sa Davao City alang sa mga residente sa 1st District. Bisan, dili makakita si Edgar na ningkamot yun siya nga maproseso ang papeles aron makarehistro sa tabang sa iyang katrabaho nga si Jovelyn nga maoy migiya kaniya. First time nga muboto si Edgar sa eleksyon sunod tuig. Mas maayo po makaboto tayo para may pakinabang tayo sa gobyerno. Dili man po daso na ilang pagkuhan mo sa mga okay man, pero okay mas na pagkuhan sa mga mag-assess. O paspas gid. O paspas man po sila. Priority man sila, di ba? Opo po, priority po sila. Kuyog usab ni Edgar ang uban pang PWD nga katrabaho sa usa ka massage spa. Si Mary Ann Diana nagpabalhin og voting place gikan Barangay Lisada ngadto sa Barangay Balyok. Karon pa daw siya nakahigayon sa pag-asikaso ni ini. Sa mga katulad ko na hindi nakapag-rehistro, kailangan na po kayo magpa-rehistro kasi para po makaboto din. Opo. Adlang Webes sa dakong mall sa Bahada ang registration sa 1st District. Unang gi-accommodate ang 90 anyos nga si Tatay Nonilon Kapuyan. Gigiyahan siya sa ihang anak nga si Nanay Norma. Nagpabalhin og voting place si Tatay Nonilon sa Davao City, gikan sa Mati City, Davao Oriental. Kay dinhin na sila nagpuyo sa syudad. Bato Oriental sa una. Oo, kada boto niya. Kanang dako na mong bayad ang kanang pamasahe. Mao nang kuan, karang mobalhin na lang gid mi diri kay dugay naman pud kaayo mi diri. Karon senior man si Sir Paspas ra. O paspas ra kay una gani akong papa. Sumala sa COMELEC nga priority nila ang PWD, mga buntis ug senior citizen. Sa Davao City nagpadayon ang satellite registration sa voters registration sa mga mall aron mas kumbinyente ilabi na sa mga vulnerable sector. Pero sa September 30 uhayng adlaw sa rehistro, ipahigayon na kini sa Magsaysay Park. Priority sab sa COMELEC ang mga anaa sa vulnerable sector sa adlaw sa pagboto. Gani tugutan sila nga makasayo og boto sa 2025 midterm elections sugod 5 a.m. hangtod 7 a.m. ug dunay mga gitagana nga presinto o accessible polling places subay sa nakalatid sa balaod. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.